Chuy kaya po ang kansa. Mga accommodation for the night. Triangle ya, banig kang guan ba? Actually, gamay rin ka ni siya. Gamay rin ka ni siya. So, kami dere. And, namin sa Ostrob. Ano ya, mga di magdagat. Ya, dagat na sad. Oh, dagat na sad. Siguro tag-dagat niya. Among gidala si Flynn. Puro siya, oh. Dali, Flynn! Dala na mo si Flynn kay walay mabili niya dito, walay makaon niya, di mo siya makaon kung ay tao niya. So kaya kung magkaon siya, kinahanglan siya katikapon ba. So mo siyang gidala diri. Tanawa. Mo ginagidala-dala na siya litter box. To yang kuan, to yang cage. Mo siyang gidala. Layo pa dinay bay? Layo lagi hanga kay balik lagi bay. Sakit ba ako ang hawak bay? Sabi daw nagpahilot ko. Buang nga bitaw Holmes. Sakit jud akong hawak bitaw. Ano siguro magsikag lingkod no. Hoy. Kakuan ba ni day oy? Alayo ba dani nakainumdum ako sa kamutis ani? Hoy kakuan ba day gud ani day oy? Kalayo breng dagat ani oy. ang padulhog ani bay okay ra pero ang pataas ani ni padung balik nimo. Lo panggunit gyud. Hoy ang akong tuhod ug akong hawak. Do, kuyaw. Paparido ang dagat. Layo pa kayo. Pumika to nga. Balik lang ta dere. Balik lang ta. Iyay, doon na lang gyud. Kita ang dagat. Ganda yung bayan na dere no. So, happy Valentine's New Day guys no. I hope na happy rin itong tanan no. Bahala na lang. Importante ng healthy and happy. Pagod importante sa kata dari be. Joy dari. Samot na siguro mag-hike ko no, balik. Sus. Habib, sige siguro kung kawahi. But na lang. Hangak may kayo nga. Napa ni stairs, samot na wala yung stairs. Kapoy ba dre? Kanilang good tipi. Ano niyang walay kuan, walay own nga bathroom, so shared siya sa katong na may tent dito sa uban. Gawas na gud siya. Hi Flynn. Oh, congrats Flynn, gawas na ka Flynn. Kaon na Flynn. Kaon naman siya. Luya sa iring mo city na hapit na sila mahuman sa ilang mga decoration dito. Nagkuhan man mi og kuha mi og romantic dinner mo itawag nila to, romantic dinner. Charat! Really good romantic. Charat! Ang mga ondili romantic. Charat! Well, kan guys, muna. So kung ipakita inyo niya ang setup sa gawas nila no. Ano siya? Dito katarong og kuan diri vlog kay naay kuan copyright music, so ona nga to lang ning kuan no. So una wala pang pandemic pero tigyong daghan ng tao diri, pero karon tanaw kuan na dito magsanan na. Mo yung mga bangka ng gamitan. Nakatambay na lang. Tayo pang pag-arya to sa kay daghan kitog tao sa. Oh. Pwede ra gid mo dili mo sayo direk mo ari mo kuan. Oslo mag well shot watching.
Kay wala na mo kontra. Tinang mingawad rin. So pwede lang yun, maramulog alas 10. But before lunchtime lang yun kay half day raman ang mga well shot. Yung pahuway man sila. Day off man sila. Mawala man nila duty. Marami lang duty, half day raman. Bawal man So overtime. papisagwa pa may booking, wala mo diri. O mo ka-reserve. Kay wala kita ho. Wala may kontra. Layawas unggoy oy. Dati tagsaging ba yun? Ha? Magdatag saging pare pakaon? Wala. Donation naman ni ma'am. Donation Ah, Lot of course. ayo kayong unggoy. Ari mi diri squan unggoy yan. Magpakaon ni unggoy. Mga lost brothers ni Gors. Oh, Gladys and Gladys. Putignaw. Abi ko ilang ka nun. Ako Kau ko na yung magsuon, Glads. Oh, iya panggipanitan ba yun? Oh, kaya wang unggoy. Unggoy mang kiiting banana. Ngilong. Ali, Camira! Adlok ni Bisaya sila, uy. Ate, come here, oy. Usay tawag ninyo? Goy lang, goy. Goy lang? Ah. Nay pangalan nila ang Big Boss raman. Asa Mo ba? Big Boss Tara, daghan na. Tarang Big Boss on. Kaway, mapito lang na. Dako kayo? Ngano kay ba? Dako to siya kayo. Ngano kay ba mo nga big boss ya kuya? Mo na siya kuan. Leader. Ha? Try ka nang katalikod. Ngano kay asubana ba? Try ka talikod. Diba? Nang katalikod ha. Nanda kubo-kubo. Saan pag iba nga big boss ya Mo kuya? na siya mo away sa Mga kuan, intruders. naay mga kuan kay kanang pulong nila nga lain nga grupo. Ah, So, dagwan siya di kay diri. Oh, kani sila usa ka grupo na. tribo din sila kuya. Oh, tribo man sila. Ah, Kani siya sa una na dulog dire. 20 ni sila ko. oh. Nang gatiman, di mo ipakaon. Nagkadaghan sila niya. Di man sila mahanting kay arim ni ginar. Ah, oh. Alam nag Ah. Ito mga wabato nga gikan ta ni Adad og ni Eve. Theory of evolution. Evolution. Duduhan og to ang theory of evolution. Oh, wow, wow. Kaya nga nung napay unggoy. Basta kuko. Labi na mga pang-crackers ah. Guy! Tara maman nyo, Guy! Kaon ba sa? Makuno na ilahang alpha. Alpha male, guys. Naku, uy. Duard. Gutom, Duard. Ha? So guys, mauna to. Happy Valentine's Day niyo tanan, no? Ayaw kalimut mag-like, comment, and subscribe. Salamat sa pagtanaw. Kamping mong tanan. Sure homie again, Ian. Peace out. Guy!